kalipay nga hingpit. O ang kinailahan sa Diyos nagpadaya, iyang ngalan takos pagadaygon. O ang kinailahan sa Diyos nagasulti, aron ikaw ako magadayeg. Sa dihang istudong ko ang kabulakan, kahungod nangalimyon sa mga tanaman, alipangbang nagpanibang sa ilang katampison, nagpasundi sa ilang katahuman. O ang kinailahan sa Diyos nagpadaya, iyang ngalan takos pagadaygon. O ang kinailahan sa Diyos nagasulti, aron ikaw ako magadayeg. Sa dihang isudong ko ang kadagatan, mga isda na naglumpat sa tumang kalipay, mga balut na naglumpa ngadto sa may banyunan, nagpakita sa ilang kinayahan. O ang kinailahan sa Diyos nagpadaya, iyang ngalan takos pagadaygon. O ang
Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati nini nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa ang ipasudahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga sayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Mahigugmaon og dalangpanan makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Ginoong Diyos, na ining takna sa gihapon kami nagpasalamat kanimo. Diin bisan pa sa mga kakulian padayon gihapon kini nga programa nga nagasabod sa binhis kamatuoran. Panalangini kini nga programa o kini nga estasyon. Panalangini ang nagapaminaw, ang influences gahom sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran o sila imong kabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag pagtubag sa among mga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sama ka sa pa welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ding atong programa. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato na nga naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa. Sa gihapon mag-iban ta og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Pero sa gihapon sa mga na nag-text, nagpakisayod mahitungod sa kanana ang radio, wala pagihapon tay kasiguruhan o masulti kung kanusa tungod kay nag-agad pa na nga maabot diri gikan sa Manila ang gipaayad o gipaayo nga transmitter, no? Okay, salamat sa inyo ang pagsabot. So dili na lang sad gihapon nako to pang basahon tanan kay mara man gihapon pagpa ngita o pangutana raman sa kinini ang kuan sa radyo, no? So usara gyud lang ang among matubag nga kinini ang kuan kana na ang dili pa ta ka sure og kanusa pero uban sa tabang sino mabalik ra gyud na. Okay, Brother Levi. Okay, daghang salamat Brother John. So maayong gabi sa tanan nato nga mga higala, atong mga kaigsunan kutob sa nagtan-aw karon sa ato nga live broadcast sa Facebook. Kamong tanan mga higala nato dinhi sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao o uban pang nasod sa kalibutan nga nanood karong gabiyona. Kinasingkasing mo na mo higala nga gina-welcome na usab nining lain na usab nga edisyon sa tulumanon sa Jesus is our Hope. Pwede na mo makapadangat nga rin namo og mga mensahe. Makapili mo, pwede diri sa comment section nato sa Facebook sa DYCM Bogo Adventist. Pwede sa amo nga mga number ni Brother John nga among ipahibaw kanunay ninyo. Pwede sa diri sa comment section ako kang Levi Clavis nga account, no? Makapadangat mo sa inyong mga messages aron ato nang tagdon og basahon nato na dinhi sa ato nga programa na may mga greetings ba or kaha mga pangutana mahitungod sa pulong si Ginoo ato nang tagaan og pagtagad. Unya atangin niyo kada gabi ang pagpanubag sa pangutana kay doon na makahimo mo higala sa pag-participate sa ato nga pagpanubag sa pangutana nga pwede mong makapadangat diri namo og dugang tubag sa pangutana nga ato nga take upon sa matag gabi, no? Sublion na mo amo nga gina-welcome ang tanan kutob sa naglantaw karong gabiyona og sa gihapon among ipahinumdum sa tanan ato mga viewers palihog atong i-share mga higala ang ato nga programa parang mas daghan ang
makapamati sa mga pulong sa Ginoo or sa pangutana nga aton tagaan og husay dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay. Ato nakita dinhi ang ato ning sugdon pagbasa ni si Clemen sani Clemen Saiche Frasco Villasor. Hello. Okay, hello sab. Mayong gabi nimo og welcome sa ato nga programa. Niya pod si Alma Mahait. Happy Monday and good evening to everyone. Labi na sa naminaw sa pulong sa atong Ginoo. God bless you all. So God bless also Sister Alma. O niya pod si Brother Jojo kaayon. So mayong gabi niyo Brother Jo. Salamat sa pag-pray o paglab nining ato nga program. Ani ato pong nakita si Brother Rodolfo Bantilan. Mayong gabi na usab ninyo Badlib og Brother John watching from Hiloktugan, Kananga, Leyte. So mayong gabi sa tanang taga Hiloktugan, Kananga, Leyte. Ani salamat po sa paglab o pag-pray. Niya pod si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kan ninyo Brother John o Kuya Libby o mayong gabi usab sa mga kaigsunan makanunayong naminaw o sa mga nag-view niining programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So, maayong gabi mo, Brother Ronilo. God bless also. O niya pod si Brother Domingo Bunukan. Mayong hapon, Badlib, o Brother John, o sa tanang mga kaisut. Okay, atong i-continue basa gara sorry kayo kay medyo ning kato lang ato nga tutunlan. Mayong hapon Badlib ug Bradjon og sa tanang makaigsunan nga nagsunod sa pagpaminaw niini nga programaha. God bless natong tanan. Salamat Badlib. Salamat po kayo Brother Duming Bunukan. O niya pod si Brother Enting Mahait. Good evening mga bro. God bless. So God bless also Brother Enting. O niya pod si Brother Rufino Moreno. Salamat sa paglab ug pagpray. O niya pod si Sister Jimari or JJ Jimari Kalapuan. Salamat sa pag-send og mga heart o kamot nga nagpray. So thank you kayo Sister Jimari. O niya pod si Marlene B. Derder. I'm watching. So thank you kay Mads sa pagsunod kanis sa programa. O niya po si Brother Aljon Tonyakaw Nidja. Salamat po kayo sa pagpray, pagtanaw nining ato nga programa. O niya thank you po kayo. Niya sad ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz on air na ta mga brad. O niya maayong gabi So thank you kayo niyo mga sir, atong station manager, atong CEO nga maugi mangunay dia og on air sa ato nga programa. So mga higala nato diyang naminaw sa lanog sa Riverside FM, kutob sa naabot diya sa Riverside, kamong tanan amo nga gina-welcome dinhi sa Tulumanon sa Jesus is our hope nga nanuka dinhi sa Bugo City, Cebu. Anya always done share mga brad everyday. Thank you kayo no sa Riverside FM. Nga ila pod kanunay nga gi-share ang ato nga programa sa ila nga account. So thank you kayo. Anya niya pod ang si Brother Mrs. Alex Liaban. Thank you kayo sa pag-love o pag-pray. Aniya nukad punikan sa Mualbual. Aniya niya si Brother Nel Guarin. Salamat sa paglab o pag-pray, Brother Nel.
O niya ato sa ning tanawon mga higala ang pikas nato nga monitor alang sa mga kaigalaan nga nag-send og heart o niya nag-like ang uban. Ato ning unahon pagtanaw ang nag-send og heart. Niya si Brother Ronaldo Bragat, Edward Genereyes, Ronilo Etang, Jojo Kaayon, Gregorio John Toling Pikit Jr., Soraida Gonzales, Abi Suway Bagyo, Alma Mahait, Jeffrey Punay Miralies, Eljon Tonyakaw Nidja, Jojo Cordoba, Nel Guarin, Ayan Kevin Dorotan, Jedel Peritos, Robas Wode, Leslie Van Elosorio, Yoyong Alerta, Clemen Saichi Frasco Villasor, Lowell Nodalo Estrera. Okay, muna yung nag-send of heart. Arita sa mga nag-like, mahigala. Thank you also, Sir Matthew Anderson, for watching and following always our program. May God bless you and your family. Hello, Sir Matthew. Welcome our program. I hope God will make you happy and your family. And I'm always praying for you and your family. Thank you so much, sir, for being nice guy. Okay na po si Brother Abner Dualio, Moises Alex Liaban, Carlota Nicol, niya po si Roy Lisa Sayod, Aniceto Presilias o Brother Rodolfo Bantilan. So muna ito mga nakita nga nag-like mga higala. Ani ato pong pasalamat karon si Dong Eliser Romagos. So salamat kay Dong. Salamat sa pag-pray. Na ulitaw naman nung taniron. Ya, di na magitaan ni dinhi duawon. Uy. Mao. Basig to ani masig duaw sa Mindanao. Mura pag-ingnon makaduda gyud. Okay, ato ning tanaw ni higala ang ato nga messenger kaya po daghan diring mga kaigsunan nato, makahigalaan nato nga nagpadangat silang mensahe dinhi sa ato nga messenger, no? Kay nagtan-aw sila sa itong programa. Okay, ato na ning sugdan niya sila si Sister Vanessa sa Mabuli. So may gabi Sister Vanessa o uban pa nato diyang mga kaigsunan nga nagtan-aw sa ato nga programa. So good evening sa atong mga silingan diya nga nagsunod. Niya po si Sister Ninfa Villacasten sa Cadiz City po ni. May gabi ni mo Sister Ninfa. Niya mga kaigsunan sa dato sa Kadwawan SD Church nga nagtan-aw pong karong gabi na nining ato nga tulumanon. Niya po si Nike Sumalinog. Salamat po sa pag-love, pag-send of heart. Tapos Brother Rupino Moreno. Thanks Bro Libby. Good evening ninyo ni Bro John. God bless. So God bless also Brother Rupino. Niya po si Gigi Gimari Kalapuan. Salamat po sa pag-send of heart. Niya po nakita din si Ginny Rama Permin. Salamat sa pag-heart. Niya Brother Abner Dualio, salamat sa pag-like sa itong programa. Niya asad si Gina Gunilamos Larisma. So thank you kayo. Niya po si Brother Joderets Mulihon Ditoy, si Brother Ditoy Mulihon. May gabi ng upads o sa imong family. Okay, niya asad si Navigator Flores. Always ginis Brother Navigator magtan-aw sa programa. Bisag na sa barko pero gabiyahin ni Permi, pero kagahin gini siyang panahon sa pagtanaw sa ato nga programa. Kanya niya po si Sister Jenaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. So good evening Sister Jenaline. Salamat sa pag-heart o pag-pray. Kanya niya po si Brother Edward Genereyes. Niya sad si Brother Jojo Kaayon. Niya po datong sister, si Sister Phoebe Pasiol. So good evening. Niya sad si
Brother Ronilo Itang. So, salamat kayo. So mani ato nakita dinhi sa ato nga messenger nga mga kahigalaan nato nga nakiguban niya pod si Rolls Soto Tams. Ato po nakita dinhi. Aniya ato ning balikan mga higala ni pod si Sister Christy Layon. Salamat sa pag-pray o pag-love, Sister Christy. Good evening nila ni Brother PP diha. Aniya mga Layon family, Kabatanya, mga Larga family diha, mga Likigan, o uban pa diha nato nga mga kahigalaan, mga silinganan, mga kahigalaan diha nga naminaw, o kutob sa nagtan-aw karon. Amo nga gina-welcome, makapadangat gyapon mo higalag may mansa dinhi. Kay karong taon-taon, ato nang tan-aw ng inyong mga messages, atong pagabasahon na. Kaniya, mupadayon sa tasunahan ato usang paminawan ang pangutana nga ato nga tukion karong gabihon na atong ihatag ang panahon ni Brother John dihito alang sa pagbasa sa pangutana. Okay, ato ning basahon ni ang kuan pangutana ni Brother Tuto. Ganun na ang Brother Tuto. Salamat sa imong support diring pangutana sa ato nga programa, no? Okay. Hope nga niagi karon naminaw ka kay ako magkang gipahibalo nga tubagon ni ron ang imong pangutana, no? Si kanini ang Brother Toto Requiron, no? Brother Toto Requiron, ang imong pangutana mauna ni Roy atong tagaan og atensyon sa pagtubag. Ha ha ha. Matud ninyo sir, nagwali ramo sa pulong sa Dios sa maing balita. Unya, nakita man ninyo lagi nga naay nga dani sa inyohang programa na makak di ay mo kay wa mo nagwali ng nangampanyar mo si Toto ni. Okay. Dagang salamat kanina ang Brother si Toto Requiron ni. Okay, dagang kayong salamat Brother Toto Requiron, no? Bitaw, tinuod na gisulti na namo. Nakadungog bagod mo, nakabati bagod mo namo nga nagwali mi og relihiyon. Unya matod pa nimo nangampanyar, nangamdan nang dani ba? Nang dani. So ang tinuod Brother Toto, kung ang paghisgot na gani og pagdani dili man na buluhaton sa tao kung dili iya na sa Dios. Ang tao gihimo lang nga instrumento sa Dios nga mapaabot ang mensahe sa maayong balita ngadto sa daghang mga tao. So ingon ni sumala dinhi sa gisgutan sa Jeremias 31:3 nag-ingon, "Siyo ba sa kanhi pa nagpakita kanako nga nagaingon, oo gihigugma ko ikaw sa usa ka gugma nga walay katapusan, busa uban sa mahigugmaong kalulot gidani ko ikaw." May tungod sa pagpangdani iya kana nga buluhaton sa Ginoo, kay kinsa ka man nga tawo nga modani rapod og tawo gikan diha unya paingon ngadto nga ang tawo karon ang prinsipyo pariha ra man na Ginoo ra man na gihapon. So dili na mahimo sa tawo nga ang usa ka tawo duna siya'y relihiyon, duna siya'y gituhuan, unya imong danihon ngadto sa lain nga relihiyon ug lain na sad nga pagtuluohan. Lisod na kay ang prinsipyo sa tawo ang iyang namatan og mahayag mao nalay iyang pakamatian. Pero ang gisulti dinhi sa Biblia sa atong gibasa, matud pas Ginoo, oo uban sa mahigugmaong kalulot gidani ko ikaw. So ang Dios mo'y nagdani sa tao, no? Mo'y nagdani sa tao. Karon kining pagwali igo ra gid ming nagsulti sa Karyas 8:16 nag-ingon, sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sa matuod sa iyang isig katao. Sumurag gid na ang sugo sa Ginoo isulti ang tinuod. Muna nga aron makasulti mi og tinuod nga malikay na ang pagsultig bakak,
mao nga kini nga programa based on the Bible gini siya. Si Kristo nag-ingon si Kristo og sumala sa Mateo 24:14 og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Timan ang mahimo natong sukdanan, ang mahimo natong timbangan, diin moabot na ang katapusan sa diha nga ikawali na ang maayong balita. Busa sugo na kana na ang brother, ang kana na ang iwali ang maayong balita. So kung doon na may mga tao nga nangakabig dinhi sa atong programa, kana gidani na sila sa Ginoo o kana tungod kay ang pulong sa Dios adunay kagahom sa pag-usab o pagbag-o diha sa kasing-kasing sa tao. Hinaut unta brother Tuto no Riquiron nga usa ka unta sa umaabot nga mga adlaw nga madani sama ni ining mga tawhanaa din sila nangakabig diha sa pagpangalagad sa Ginoo. So kung ginawali man nato ang pulong sa Ginoo, kana siya kamatuoran na kay Juan 17:17, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Karon kung doon na may nakabig kana tungod kay ang pulong sa Dios nga ginawali adunay kagahom sa pagbag-o o pag-usab diha sa kinabuhi sa tao. Kung inyong pamatian kining gisgutan sumala sa Herbihanon Kapitulo 4 versikulo 12 nagingon kay ang pulong sa Dios buhi nga nagalihok nga gamhanan. So imong makita kung unsa gyud ka terrible di ay ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kay sa espada nga duhay sulab ug mudulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga huna-huna ug katuyuan sa kasing-kasing. So ingon ni ana katindi, ingon ni ana ang pulong sa Ginoo kagamhanan nga siya hait pa sa espada nga duhay sulab. Mao na nga ang pulong sa Ginoo bisag unsa kadautan ug kamakasasala sa tao mudulot ni nganuman gamhanan hait pa sa espada nga duhay sulab. Musa brother Tuto kanana ang Riquiron kanang mga nangakabig mga tao kana nga ning sanong sa panawagan sa Ginoo. Ngani kung imong basahon sumala sa Isaias 1:18 ingon niya umari kamo karon usahon ta pag-usay bisan unsa kapulas yung sala papution sama sa nibe. Mao na ang pasalig sa Ginoo. So kung sila nangakabig man kana tungod kay ang pulong sa Dios gamhanan labi pang hait sa espada nga duhay sulab. Ngani si San Pablo nagsulti siya sa gisgutan sa kinini ang dinhi sa balaang kasulatan, nagsulti si San Pablo nga matud pa ni Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 1 versikulo 16 nag-ingon siya kay matud pa dinhi sa 16 matud pa dinhi aning bersikulo kay wala ko'y gakaulaw ang pagwali sa maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. So, angay mong ikalipay, Brother Tuto, ang mga panahon o kahigayunan nga imong nabatnan nga magsusi ka, maminaw ka din sa atong programa, kay kining atong programa nagasulti sa matuod, nagasulti sa kamatuoran, kay ato manggibasi dinhi sa balaang kasulatan. So, balikon ko kung doon na may mga tao nga nangakabig sa nagkalain-laing lugar o dapit dinhi sa atong programa, kana kay ang Dios nagadani alang kanila, nagadani ang Dios kanila, og sila misanong sa panawagan sa Ginoo. O gunya, kanang mga nangakabig, maunay bunga, maunay resulta sa pulong sa Dios nga ginawali. Sa unang mga panahon sa pagpangwali gani sa mga apostolis, may nangakabig man usab sa ilang pagpangwali kay lagi
kung ikawali nimo ang pulong sa Dios, doon na kanay kagahom sa pag-usab og pagbag-o sa kinabuhi sa tao, o sa diha nga ikawali ang maayong balita, mo nay hinungdan nga naay mga kabig nga naman resulta na sa maayong balita nga ginawali. Pamati ra gud ni sa panahon sa pagpangwali sa mga apostoles, ingon niini ang gisulti sumala sa buhat kapitulo 2 bersikulo 36 ngadto 38 unya 40 o 41 unsay gisulti dinhi. Matud pa dinhi sa 2:36 ngadto 38 dinis buhat nagingon, busa ang tibok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayod nga sa Dios si Jesus gihimong Ginoo og Kristo, ang Hesus nga inyong gilansang sa cross. Mao niya ang mga terminolohiya nga gigamit sa mga apostoles panahon sa ilang pagpangwali. Akong basa sa 37, og sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing og kang Pedro og sa ubang mga apostoles, sila nangutana nga nag-ingon, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton. Kana bang makita nimo unsa gyud kanindot di ay? Kay tinuod bisag nasakitan silang mga tawanaa sa pagpangwalis mga apostoles, pero wala sila bad reaction. Hinuon nangutana sila, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton. Kamo karon diha nga naminaw sa inyong mga puloy-anan o sa mga sakyanan niining atong programa, wala ba moabot sa inyong huna-huna kung unsay angay nga inyong buhaton para maluwas mo? Ang pangutana ang gigsoon, unsa may mo buhaton? Niyang tubag ni Apostol Pedro sa 38. Og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo og pabautismo kamo, ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. So ang tubag ni Apostol Pedro ngadtos mga tao nga nanginahanglan nga unsay ilang buhaton, ang gitubag ni Pedro nga paghinulsol kamo og pabautismo kamo, ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Kini nga tubag ni Apostol Pedro sa nangutana kung kumusta man pod, kay nag-ingon man si Pedro nga paghinulsol og pabautismo ang matag usa, naaba na sa inyong kasing-kasing o guna-huna karon ang paghinulsol sa inyong kasalanan, unya naaba sa inyong kasing-kasing ang pagpabautismo alang sa kapasayloan sa sala. Kapag ang tao naghuna-huna nga siya nakasala o gusto siya nga mapasaylo ang iyang sala, wala gid kay lain pa nga mapuntahan, wala kay lain nga maadtuan kundili ang paghinulsol og unya ang pagpabautismo alang sa kapasayloan sa imong mga sala. Kung imong basahon ang 40-41 nagingon, matud pa dinhi og sa daghan pang mga pulong siya naghimog pagpamatuod og kanila miagda siya nga nagingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan ining sukwahi nga kaliwatan. So padayon nga nagpasabot sa pulong sa Dios, padayon nga nagwali sila sa Apostol Pablo ug nag-ingon siya sa daghan pang mga pulong siya naghimog pagpamatuod. Unya matud pa dinhi sa ato nga kuan ug kanila miagda siya nga nagingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan ning sukwahi nga kaliwatan. Higalaw igsuon karong gabiuna kami moingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa pagbiya sa sayop ng mga pagtulunan o pagpangalagad sa Ginoo. Unya ngani kung imong basahon sa 41, ug unya gibautismuhan kadtong mga misagop siyang pulong. Tanawa, kinsa ang gibautismuhan kadtong midawat sa pulong sa Ginoo. Dili na nga ang tuturas inahan mo'y kanunay supsupon mo'y bautismuhan. Ang bautismuhan kadtong midawat sa pulong sa Ginoo ug niadtong adlaw mo'y 3,000 ka tawo nga nahidugang kanila. Wa maging 3,000 ka mga bata, 3,000 ka mga tawo, meaning dagko. Karon mauni ang bunga, Brother Tuto, o resulta sa papulong sa Ginoo nga ginawali. Tanawa 3,000 ka mga tawo nga nangakabig unya gibautismuhan sa mga apostoles.
Hinuon sa among kapasidad dili namo kaya nga makapabautismo miniana nga gidaghanuna kay ang giingon nga niadtong adlaw sa ato pa in one day lang gyud dunay 3,000 ka mga taong nadugang nila. So dili namo kayang tapatan, dili namo kayang tumbasan ang nahimo sa mga apostoles sa mga linibo nga ilang na bautismuhan panahon sa ilang pagpangwali usa lang na kadlaw. Ang amo lang ikatapat ang kadtong ilang ginawali nga pulong sa Ginoo nga kamatuoran. Kung doon na may mga nangakabig dinhi, dili sama anak kadaghan sa panahon sa mga apostoles, apan malinaw nga ang pulong sa Dios magadani og mga tao diin ang Dios gusto niya nga ang tao muduol og moalaga diha kaniya. Brother Tuto, tinuod na wa giminang dani og doon na may nakabig, dunay na bautismuhan, ila na nga kaugalingon nga desisyon, ila nang kaugalingon nga pagsabot. Din gisulti ni Apostol Pedro nga luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan ning sukwahi nga kaliwatan. O gunya gibautismuhan tong mga misagop sa iyong pulong. Hinaot pa unta higala, Brother Tuto, basta na naminaw, nga kamupod mo sabot mo sa pulong sa Ginoo. Musabot mo sa pulong sa Ginoo. Pangutana ni mo, Brother Tuto, nagwali ra man ka mo sa pulong sa Ginoo unya ngano man nga naa man lagi ng dani. Nga dani. Tinuod na lagi naay na dani. Dili tungod sa among pagpangwali, kundi tungod na sa pulong sa Dios nga magausab og magabag-o diha sa kinabuhi sa tao. Brother Tuto, inaot pang usa ka mabag-og mausab nga mga lagad kas Ginoo nining katapusan nga mga adlaw. Salamat sa iyong pagpaminaw. Si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot ug pagpatinaw ni ining mga bahina. Brother Libby. Okay, salamat Brother John. So ato tahigala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana, pero sa dili pa ato sa ning lilion makadiyot ang ato nga screen. Ato ning chika po higala basig na mga bag-ong mensahe nga misulod. Okay, ni ato ni lilion ang pikas. Okay, ato nakita din si si Georgian Lipon Olivar. O niya po si Zoraida Gonzales. Ato po nakita si Rosalind Mainit. Niya po si GR Cortez Horulan. Maayong gabi ni mo dong. Anya ato po nakita din si Gloria Apatan, Dolores Talio Arquiliano. Anya niya po Leonidas Tayom Sumalinog. Okay, ato pa gining tanaw ning uban nga mga nagtanaw higala. Okay, ni asad si Naway pagpalain kayo ng Diyos. Kumusta kayong lahat dyan? At naway magkita-kita tayo muli. Maraming salamat, Brother Yuyong. Kumusta kay Dave? Kumusta kay Lovely? Kay Mama mo Marisa? Kay Morina? Kumusta rin kay Dr. Nonoy Alba? okay, ato po nakita din nga ang mensahe nga nagdilaab. Brother Jimmy Ranisis, bro, mayong gabi ini mo. Oban sa imong misis, so ato makaigsunan diya sa Tabugon area, diya sa Bourbon. Niasad si Meredith Branzuela Puentes. Ato po nakita din si Brother Junimar Kalapuan, Danny V. Cuervo. Niya po si Tata Likay-Likay Sanglitan. Niyato po nakita si Sister Vina Kamay sa Compostela. As of this time, mo ni ato mga nakita higala din sa ato nga monitor. Niya po Brother Mrs. Alex Liaban, ang mga tao sa una makadungog sa wali
gisakitan sa kasing-kasing, pero nangutana unsay ilang buhaton. Kitinood na sa buhat 17, 11. Anya, Sa kuan buhat buhat 2:37. Ngutana sila kung Oo, sa ilang gisakitan sila buhaton. sa Ang kasing-kasing. 17:11 sa buhat gisusi nila ang kasulatan kadalaw-adlaw. adlaw-adlaw sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Okay, ingon dinhi nga pero nangutana unsay buhaton karon na ay makadungog gisakitan pod sa ilang kasing-kasing, pero mga suko man kay gidaot kuno buot pasabot wala sila makabig. Tinuna lain-lain gyud ang tao, og matud pasuban lain-laing ignorante ang tao. Ay mga tao nga ikalipay nila nga makadungog sa pulong sa Ginoo. Samtang sila naminaw ilang giablihan ilang una-una. Pero napoy mga tao nga sira daw kuna-una. Ang silang una-una ang pagkasuko lang gyud nga bisan kung saan yung pasabot, dili gyud mo sabot. So ingon na usay ang uban nga mga tao. Pero pasalamat ta sa daghan natong mga listener, mga viewers sa atong program, mga nag-follow nga mga open-minded. Anya gani din itong mga viewers, daghan sad nag-view nato dinhi nga kanhi kini sila mga listener anya hangtod karon nga nga Adventist na padayon gyapon sila sa pagpamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, diri ato ni Leon sa ato nga messenger makadiyot. Ato ning tagdon mga higala ang mga kahigalaan nato nga naidugang nga naglantaw dinhi. Ato nakita dinhi si retired Scout Ranger Isagani Aratsya. So may gabi ni mo, sir. Aniya ato pagin tanaw ning uban. Niapod si Jimar Coles Gabaton. Aniya niapod si Brother Basilio Tero Notarion Jr. So salamat kayo Brother Junior Notarion sa imong pagpakiuban karong gabi na. Okay mo padayon ta higala nga sunahan ngadto ta sa paghatag og tubag sa pangutana. So atong ipabalik ni Brother John og pabasa aron review nato sa Okay, una. mao ni ang pangutana ni Toto Riquiron, Brother Libby. Nagwali raman kaha mo, sir, sa maayong balita ngano man lagi nga naa may daghan nga nakabig nagpasabot nga nangampanyar gyud mo. Okay, salamat kayo no. Ngampanyar nang dani ba? Nang dala nangampanyar. Kami diri ego lami nagwali. Gisgutan ni Brother John ang pagdani dili na amo. Ang Dios mo ay nagdani ana. Kay ang Dios lang, ang Espiritu Santo, mauray makahimo sa pagtandog sa kasing-kasing sa tao, mauray makahimo sa pag-abli sa hunahuna sa tao. Kami diri, nagsulti lami, nanubag lang mi sa pangutanang gipadangat din o niya atom nang gipasalig nga ang matubag ipasukad dato sa Bible tungod kay based on the Bible mga Bible based man ato nga programa din natay mga pangutana atong basahon diha sa Biblia unsay gipasabot. Igo lami din nga nubag sa pangutana. Ug kung naamay mga tao nga nanubag sa tawag sa Ginoo, kana sila ang Dios mo ilang gitubag. Nanuol sila simbahan tungod kay nasabta nila ang pulong sa Ginoo. Gani amo pa ng pangutanon kung nakasabot ba gid sila. Kaya na may iba masinaghangyo nga magpabaptize nga mukalit nagtunga sa simbahan. So amo nang questionon nga nakasabot ba gid sila o niya among pangutanon sa mga doktrina nga gitudlo sa higalan Seventh-day Adventist kung asa ni napita ang wa masabtig na abay pangutana. Na ay wa kay masabti among pasabton sa pulong sa Ginoo. Kana sila nangalagad sa Ginoo tungod kay nakasabot sila sa pulong sa Ginoo. Kay sa ato gumabasa sa Mateo 22 versikulo 14
naghisgot niya ang pulong sa Ginoo nga ang tanan baya kitang tanan gitawag sa Ginoo, pero diutay ra ang iyang pagapilion. So gitawag tang tanan ang iyang mga pulong nga atong madungog, nga atong basahon sa Biblia, pulong na sa Dios. Ang Dios nagtawag natong tanan sa pagduol ngadto kaniya. Gitawag tis Ginoo, pero ang iyong Biblia apan jutay ra ang iyang pilion. Kinsa maning pilion si Ginoo? Ang kadtong mga tao nganing tubag sa tawag sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo ipahibaw man, ipawali ang maayong balita, ug nay nadani ang Dios mo nagdani ana. Iya na nang buhat si Ginoo. Igo lami diri nagpugas. Igo lami nga nagpugas sa mga pulong si Ginoo. Igo lami nagsangyaw, nagwali mahigala tungod kay nagsugo man ang Ginoo. Namatod pa niya sa Mateo 24:14. Og kining maayong balita mahitungod sa ginarian, igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan, ipamatuod ngadto sa tanang kanasuran, ug unya magaabot na ang katapusan. Mao man isultis Ginoo, ipawali lang maayong balita, iwali, ipamatuod. So mahinungdan nga dinis tong programa, ang mga tubag atong gipangbasa ug atong gipamatuod higala nga muni ingon giingon si Ginoo. O di ang mga tao nga mga open-minded, kato mga tao nga ilang gigamit lang una-huna, ato ning paminahon o niya timbang-timbangon tanig ayo. Makasabot yun nga naman. Kay abli man ilang una-huna. Pero sirhan ako ang akong una-huna, bisag unsaon pa kong pasabot, mga higala, di ko kasabot nga naman, kay sirado man ang akong una-huna. So ang gusto sa Ginoo nga atong ablihan ang pagwalis maing balita, parang mahibaw tantanan, mapasidan-an ta ba aron pag-abot sa ados katapusan, sa ados paghukom, kung dili man ugaling kumaluwas, dili nako katulisok o kabasol ngadto sa akong isikataw. Ang akong basolon, ang akong tulisokon, ang ako na lang kaugalingon. Ngano nga wa ko musabot sa pulong sa Dios nga akong napamatian. Sa muna higala nga igo lami nagpasabot dinhi. Nagwali na mis pulong silong among giwali ang pulong si Ginoo, kay gitawag niya ang pulong silong maayo ng balita, good news na para natong makasasala, nga kitang makasasala may kaluwasan di ayta pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Ato na nabasa sa Biblia, kay gusto man tang maluwas kitang makasasala. Kaya mabasa sa Tito 2:13, naghisgot diya nga kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios di kapadayag. Kita mga higala, mga tao nga makasala, nagkinahanglan tag kaluwasan, gusto tang maluwas. Mao na ingon ni San Pablo nga kay alang sa kaluwasan sa tanan nga mga tao, wa exempted tanang tao. O niya, ang nahitabo, ang grasya sa Dios gi kapadayag. Kinsa man ang grasya sa Dios, kaluoy sa Ginoo nga gipadayag niya, walay lain kundili si Ginoong Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, nagpakatao dinhi sa kalibutan aron ang iyang kinabuhi mahimong panig-ing na nato nga makasala. Nagkinabuhi siya ingon nga tao, iyang gipakita nga ang tao day makahimo sa pagsunod o pagtuman sa kabubuton si Ginoo. O niya, nagpakamatay siya dito sa krus sa Kalbaryo. Wa man tayo siya ang ingon sa Roma 3:23, ang naghisgot niya, ang tanang tao nakasala. Kanya sa Roma 6:23, ang mabasa niya, ang bayad sa sala,
mao ang kamatayon. Kita untay mudawat yun sa bayad sa atong mga sala, kamatayon. Pero sa Juan 3:16, ang atong mabasa diya, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong aron ang bisan kinsa nga mosalig kaniya dili siya malaglag, makabaton siya og kinabuhi nga walay katapusan. Mao ray hinungdan nga gipadala si Jesus ni kalibutan tungod kay nahigugma ang Dios nimo og nako higala. Dili siya buot nga malaglag tas impierno. So ang kamatayon nga para unta yun nato gitubos ni Kristo. Muna gitawag siya Redeemer. Gitubos niya ang silot nga para unta to nato. Kay kita to'y angay nga pagasilukutan dito sa krus tungod kay kita'y makasasala. Siya hinuon nga way sa maoy nagpakamatay sa tong sala, kana gipakita lang sa Dios sa iyang dakong gugma kanato nga makasala higala. So nato paglaom, igo lang minagwali ana. Nagpahibalos mga katawhan nga doon na tayo paglaom bisan sa itong pagkamakasala na ay gisaad nato nga paglaom sa kaluwasan kana kung musanong ta mga higalas maying balita. So wa mi nagdani dinhi, kung naamay na dani dili kami ang nagdani, ang Ginoo, ang balaan nga espiritu mao'y nagtandog sa makasingkasing sa makatawhan. So igo lang mi dinhing nagsangyaw sa mayong balita tungod kay nagsugo manggod ang Ginoo mga kahigalaan. Nagsugo man siya. Gusto siyang mahibaw tantanan kay kung imong lantawon ang Biblia bisan pa sa panahon ni Noe. Si Noe gigamit sa Dios nga instrumento sa pagsulti o pagpahibaw sa tibuok kalibutan. Nga dunay lunop nga iyang ipadala sa kalibutan, silutan ang dunay kinabuhi. Silutan tungod sa ilabihan pagkadatoan sa makatawhan. Magpadala ang Diyos og lunop. Sige sugo si Noe sa pagbuhat og arka og pagpahibalos mga tao. Nga dunay lunop nga umaabot, kinahanglan maghinulsol sila, mangandam sila, mo cooperate sila sa mabuluhaton paghimog arka aron mga luwa sila inig abot sa lunop. Siging walis Noe. Na ibang mga tao nga suko. Mausa na karong panahon na napoy uban nga masuko. Kaya kung iyong basaw ng Mateo 24:37, nag-ingon ba niya itong mabasa na ang nahitabo sa kaadlawan ni Noe, sulusama ang mahitabo sa pag-anhi ni Ginoong Hesus. May pagkasusama na ay mga tao nga nalipay, nakadungog sa pasidaan. Napoy mga taong nangasuko. Otong na ay nag-chat diristuan atong isang gabi nga nagpatingog kuno silang amplifier, ilang gamit amplifier sa pagpatingog, pero tugpa kuno ang bato din silang atop. Suko mo na uban mga tao, ilang reaksyon masuko, pero naapoy uban malipay. Gani udi nakakapatingog, pangutan o naka nga wala lagi nagtingog ang inyong trompa diya kay maminaw unta mi. Nay mga tao inana mausad sa panahong Noe. Daghang mga taong gialingugugan nangasuko ang uban. Ang uban pod nagyaga-yaga, sigig bugal-bugal, sigig pangatawa. Unsang lunupa mo abot. Karon pong panahon na mo sa hitabo. Daghang masuko, daghang magbugal-bugal, daghang magayaga, dili mo tuo o isalikway nila ang puong si Ginoo. Panahon ni Noe, sa kadaghan sa mga tao ni atong tungura, pag abot sa lunop, walo ra gyud sila ang naluwas.
sinuwira iyang asawa, iyang tulok anak lalaki o iyang tulok kaumagad. Gamay ra, jutay ra ang naluwas mga higala. Ang pamilya ra ninuwi, tungod kay ang pamilya misanong sa maayong balita, mayong balita nga gipadalas Ginoo kanila nga maluwas sila nitong panahon na. Pag-abot sa lunop, nianang panahon na diha pa ning tuo ang mga tao. Kaya ang mga tao to si believe man ang prinsipyo. Hintuo na sila. Pero awahin na sa bantanan. Nga naman, kay sirado na ang arka. Sumanin hitabo sa una. Muna karong panahon na, makadungog tos pulong si Ginoo. Di na to ikasubo higala. Di na to ikasuko. Ikalipay hino na to ang pulong si Ginoo to madunggan. Sama sa nahitabo diya sa Buhat 2:37. Pagkadungog sa mga tao sa wali nila sa San Pedro, nangasuko sila. Pero silang pagkasuko, wa sila ingon nga mga kanang nagbuhat sila dili maayo. Nangutana noon sila kay sa pagkadungog nila nasakitan man sila. Gisakitan sila maayo silang kasing-kasing tungod kay ang mga pulong sa Ginoo hait man guni. Sa Hebreon 4:12, hait pa sa espada doy sulab. Sakit ilang kasing-kasing sa pagkadungog nila sa pulong sa Ginoo. Pero ang kanindot lang na ni matawhana, kay bisag gisakitan sila nadungog, nangutana sila. Unsa may among buhaton? Aron maluwas mi. Muna ilang pangutana. Unsay buhaton aron maluwas mi? So muna inindot nga kahimtang sa usa ka tawo nga bisag masakitan siya sa pulong sa Ginoo, pero mangutana hinog unsay akong buhaton aron maluwas ko na mauban masakitan makadungog gani sa mensahes na pulo mahitungod na pulo kasugo ay mo na po kasugo malag-alin siya kayo na po kasugo makadungog gani ug nay mangutana matungod sa papahulay ang uban masuko magisgot og papahulay nay mangutana nga mahitungod sa pagkaon uban pud mga suko makadungog nga ang baboy dili ipakaon. Ug mo na atong reaksyon higala sa dos katapusan, tinuod ginagingon sa Mateo 24:51. Sa dihang silutan na ang tanang mga dautan, ang mga dautan managpanghilak sila o managkagot ang ilang mga ipon tungod sa pagbasol o pagmahay. Samas panahon pag-abot sa lunop, hilak, kagot ilang ipon, nagbasol pero awahin na ang tanan. Sa ato makita sa pinadiyag 20:8, ang gidaghanon sa mga dautan unya sa aros katapusan nga paglaglagos Ginoo sama kadaghan sa bunbon sa dagat. Muna atong pabalandungon mahigala ang tambag sa Ginoo aron di ta malaglag sa katapusan, aron dili ta maimperno. Unsay tambag sa Ginoo? Di na pandan din mo ha. Ang tambag sa Ginoo asa mabasa sa Santiago 1:22. Ang tambag sa Ginoo ingon siya, Hinoon tumanan ninyo ang pulong, dili kay managpaminaw ra kamo nini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Gitambagan tas Ginoo nga ang pulong sa Dios nga ato na paminawan atong tumanon dili kay maminaw ra ta kay kun igo ra tang maminaw di butuman aw sa katapusan di ta magmahay. Kay Biblia nagsulti kalaglagan sa imperno ang dangatan ni adtong mga tao nga nagsalikway sa mensahe sa pagpasidaan. So kung naghandom ta higalang maluwas sa dos katapusan, karong panahon na sugda na to ang pagkinabuhi. Subay sa kabutos Ginoo aron daghan unya tang mga luwas sa adlaw nga mobalik na si Ginoong Kristo. So hinaut pa nga ato nasabtan ang mga pulong sa Ginoo. Niya po si Brother Sonny de Sumayang. Salamat sa paglab o pagpray. Unya wala naman tay panahon mahigala sa dili pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong tension. Mga igala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Hatagi o pagtagad ang mga tao nga nagapaminaw kabiga sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Kini mo gipangay madawat tungod lang kang Kristo nga mga tuon nga Dios ug manuluan sa Amen.
Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kaanginan, Brother Levi Clavis. Nining inyong ubos nga higalag igsoon, Brother John dito. Magaingon sa inyo mga gabi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Ganda mo tuloy na sa tanan nga ba